sige, yan, yan. Sige. Sige, sige. Medyo mabigyan mo. Yan na, pantay tayo. Laka na ng mukha mo. Bakit? Hindi ka sabi mo, sige. Ayun, yung tsura. Parang nabinibig siya. May pusa? Pagod na, pagod. Parang ang pusa sa labas ay. Sige na. Tatawanan nyo nga naman daw eh. Ano ba yan? Ayan. Oh.